kada relihiyon lain-lain og mga pamaagi unsao nila pagpakita o pagpadayag ang ilang debosyon o pagsimba sa Dios. Pananglitan, kitang mga Katoliko, natay tulumanon nga atong buhaton aron magpakita nga kini maoy atong pagtuo sa Dios. Unsa may mga mahinungdanong tulumanon atong mga Katoliko Kristiyano, pananglitan, ang pagsimba sa matag Domingo o pistang iglilihi, ang pagpangumpisal bisan kausaso sa katuig. Una na pa'y mga minor devotions nga atong paghahimuon, pagbisita sa Blessed Sacrament, pagsaulog o piyesta, pagtambong o prosesyon o uban pa. Sa mga Hudiyo, sa relihiyon sa mga Hudiyo, doon na sila itulo ka mga mahinungdanon nga religious obligations o makita ni nato sa Ebanghelyo karon. Unsa maning tulo nga og dili sila mutuman niini, isipon sila nga dili tinuuray nga mga magtutuo o dili tinuuray nga mga Hudiyo. What are these three important religious obligations for the Jews, especially during the time of Jesus? Number one, almsgiving. Ingon dinhi, paghatag og limos. Ikaduha, ang pag-ampo. O ikatulo, pagpuasa, fasting. Kining tulo, importante ni nila. Nga kung di kagatuman ani, murag ang tanaw nila silang kaugalingon, nga nakasa sila sa Ginoo. Para pagupod nato, o di po ta kasimbag Domingo, di po ta kakumpisal, di ta kakalawat, murag para nato, kay hintuo man ta sa kabililhon ng mga butanga, para nato kuwang nga itong spiritual life. Mao nga mga Hudiyo kinahanglan magtuman aning tulo ka mga haligi sa ilang relihiyon: prayer, almsgiving, o fasting. Pero gipahimangnuan sila sa Ginoo, sa Ginoong Hesus, sa usa ka mahinungdanon nga pagtulunan nga angay nilang bantayan, ug mao kini ang sumada og summary sa Ebanghelyo karon. This is the core message. Og naitlog pa ni mao ni pughak sa Ebanghelyo karon. Unsa giingon sa Ginoo, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang pagpakita sa mga tao. Muna'y number one nga message. Ngano man, daghang mga panahon, mga igsuon, nga sa aktual nato nga kinabuhi, lahi ang motibo sa usa ka tawo sa iyang pagtuman sa iyang religious obligation. Pareha ba, aron masabtan ko ninyo, pareha gud, daghan mga tao nga mangugos, kusog mangugos og bunyag, kusog mo luhod og kasal, paama o paina. Pero ang tuyo ana, mamahimo mga dili jud tinuod nga sa imong kasing-kasing, mamahimo mga ang tuyo ana wa ka maghunahunag sa imong obligasyon sa imong kinugos o nilulahan sa kasal, pero aron lang budaghan imong kumpare. Ano budaghan imong kumpare og kahunahuna kag lansad, daghan mo butar nimo. So lahi imong motive. Muni ingon ang Ginoo, ayaw buhatan ninyo ang tulumanon sa relihiyon aron pagpakita sa mga tao. Another example, aron masabtan ning gingon sa Ebanghelyo karon. Karon panahona, labi na sawa pa'y COVID-19. Di ba nakabantay mo karon nga mga mahinungdanong mga kasaulugan sa atong kinabuhi, sa atong kinabuhing simbahan, usahay nahimong pamaagi aron ipakita unsay atong estado sa katilingban. Kabantay ba mo nga anam-anam nining panakar sa atong modernong kapanahunan, ang kasal nahimong status symbol? Nga mura ba og di ko magpakasal og wa ko'y dakong tinigom kay wawa man og akong kasal dili bongga, dili ingrande. Wawa man og akong kasal ordinary. Wawa man og akong kasal way carpet. Wawa man ang akong kasal og wa jamoy mga buwak nga ga bitay-bitay dihang hingabot sa arkuba sa simbahan. So mamahimo nga ang kasal gamiton aron pagpakita unsa o kinsa kas katilingban.
Mo ingon sa Ginoo nga ayaw gamita ang mga tulumanon sa relihiyon aron lamang pagpakita sa mga tao. Kay mayo man nang uban yung kini kay bungga iyang kasal, mga kuyaw gini mga tawhana. Kay gapalupad og dismail ka alibangbang, unya gapalupad og maunay gapaaso taman-taman, unsa pay daghan diha gipangsabwag dito, kuyaw gitong kasala. Mahimo man nga imo nang buhaton aron pagpakita kinsa ug unsa kas katilingban. But unsa may nasakripisyo ang tulumanon sa relihiyon? Bunyag, pananglitan. No? Bisan paglubong. Daghang mga pamaagi nga atong buhaton, nga buhaton sa tao aron ipakita nga ang iyang gabuhat siya sa tulumanon sa relihiyon aron pagpakita kinsa ug unsa siya sa katilingban. Mao man ay danger ni ana, mao nga giwarningan kita sa atong Ginoong Hesukristo. Adyaw buhatan inyo mga tulumanon sa relihiyon aron pagpakita sa mga tao. Para kung magpista, mahimo man kag ang pista kay pagpahinungod man na sa patron sa parokya o sa imong lungsod o sa imong kapilya o sa imong barong cluster aron sa ingon ana sa imong pagpasidungog sa maong santos makatag-ing ta sa ilang kinabuhi. Mao man ay tuyo anang pista. Pero mamahimo nga gamito nato ang pista aron kita makapanghambog og unsa kita sa katilingban. Mga mawa ang real nga essence. Usahay gani dili na gani ka makasimba, di na gani ka makapanagot sa pista kay na busy ka og decorate sa imong bahay. Na busy ka pagpangandam sa tanang mga material preparations o na nakalimot ka sa spiritual obligations pagsimba anang maong adlaw nga diin ikaw or kamo kita nagpiesta. Aron lang dyan makapakita ta sa bisita nga dako tag tinaw, daghan tag hikay, piskay na atong bay o di na matabang ang atong mga gamit aron makapakita ta nila. But does it serve the purpose of that obligation that we try and we tend to fulfill? So sa katapusan mga igsuon, giawha kita sa pagpamalandong sa Ebanghelyo karon. Unsa may mga gibuhat nato nga makaingon tampunga, mga tulumanon sa relihiyon nga makaingon tampunga nga atong gigamit aron lang ta makapakita sa mga tao. Hinaot nga makalikay kita niini aron atong tinuod nga pagsimba sa Ginoo mamahimo nga mabulokon, makahuluganon ug labaw sa tanan makapaduol nato sa Ginoo. Amen.